Gihimo usahay sa yawa nga ang ato ang kinabuhi mabisi aron atong malimtan ang pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Niya kita sa usa ka topic nga naguluhan kani, this is not a drill. Dili ni siya tuon-tuon pa lamang. Pero kinahanglan nga ato ani siyang bantayan igsoon. Kay nga naman, this is the final call of God. Labi na sa ato nga mga kaigsuunan, mga anak sa Dios dinha sa sulod sa iglesia. Mga anak sa Dios nga naa pa dinha sa gawas sa iglesia. Kini ang katapusan nga tawag o kinahanglan mga kaigsunan nga ato ning sutaon karong kagabihon. Abi niyo mga kaigsunan, kasagaran sa mga tao karon busy kayo sa ilang tagsa-tagsa ka mga buluhaton. Ang uban kanila naa sa ilang night shift, ang uban kanila naa sa ilang day shift pa siguro, o ang uban kanila na busy mga kaigsunan sa ilang tagsa-tagsa ka buluhaton nga usahay malimtan nila nga naa sila'y obligasyon ngadto sa Ginoo. Usahay malimtan nila ang kaduol na sa panahon sa pagbalik sa Dios. Gihimo usahay sa yawa nga ang ato ang kinabuhi mabisi aron atong malimtan ang pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Matagbulan aduna tay daghan mga bills moabot. Usahay pagabot sa tunga-tunga sa bulan, hapit na ang katapusan sa bulan, diha na magsugod ang atong kahadlok. Kaya nga naman, wala ta siguro kaandam sa atong ibayad ngadto sa atong mga parcels. Or siguro natay mga bariro nun nga wala nato ni siya maandami daan. So kadaghanan sa mga tao, nahadlok sila sa end of the month. Munang gitawag og end of the month syndrome. Nga pag-abot na gani sa katapusan nga simana sa bulan, magsugod na kagkakulba kung asa ka mangita og kwarta. Apan ang mga tao kaigsunan, wala sila manumbaling sa adlaw sa katapusan, labi na sa pagbalik sa Ginoo, nalimtan nila mga kaigsunan. And they take this preparation, they take nila for granted. Pero mga pilang mga kaigsunan, ato kunong tanawon, niining kagabiyon o gatong tunan, unsay ato ang mahimo aron sa pagpangandam igsoon sa pagbalik sa Ginoo. Natay gitawag mga kaigsunan sa mental health, gitawag ni sa anticipatory anxiety. Unsa man ni siya? Ang gibati nimo nga kahadlok sa umalabot nga panahon. Basin dili ka kaandam. So naani siya mga manifestations mga kaigsunan. Maglisod kag concentrate, then maybe usahay maglisod kag control sa imong emosyon. Or wala na kay interest sa imong palibot, sa imong kaugalingon. Dili ka mahimutang na kay gitawag og muscle pain, muscle tensions. Usahay di nakaganahan mukaon. Usahay di nakakatulog. Nga naman, tungod kay naagay gikadlokan igsoon. Sa una, tawgon na gani ko sa principal, mura na ko gilangtan. Nganong gitawag man ko sa principal. Unsa kay akong sala. Sa nagtrabaho na ko mga kaigsunan, tawagon gani ko sa ADCOM. Mag-uol na dahin ko. Nganong unsa pa akong sala, nganong gitawag man ko sa ADCOM. Labi na usay, ipatawag ka sa EXICOM. Ipatawag ka sa mga committees. Ipatubang ka sa mga administrators. Matingala ko, nganong gitawagan man ko? Nganong tawagon man ko? Usahay, mamugnaw ng imong tingkoy. Kaysa sige ni mong una-una, kung unsa ang imuhang sala. O unsay mahitabo sa imuha, sa diha, nganong gipatawag ka. Gitawag na siya makiksunan og anticipatory anxiety. Di ba? Usahay mahadlok ta sa diha nga nanguyab ta, mahadlok tag unsay itubag sa atong gipanguyaban, basin dili nato madawat ang iyang tubag. Pero mga pinalangga nga mga kaigsunan, mao ni siya ang mga pagbati mga kaigsunan nga
hinungdan igsoon nga kita nagduha-duha na hinuon. Now, kung atong mabantayan diri mga pinamagkaigsunan, kasagaran sa mga tao, they are afraid that suddenly will turn the last page of the history and read in the big bold letters, the end. Sa mga salida, mga kaigsunan, ang uban nga mga tao, basta hapit na gani, maihap pa na nila. Labi nagpaka-Friday, murag diha na gid matapos, unya pagkaman, mag-uol na sila. Kay matapos na ang teleserye, ang drama, nga ilang gisubaybayan sa matag adlaw, labi na gyud kung naunsa po ning mga dramaha nga, Bernis mampod mahuman. So mabalaka na sila, mag-uol sila, kay dili sila katanaw. So kadaghanan sa mga katawhan, mga kaigsunan, diha sila mabalaka, kay nga naman, nahadlok na sila, basin mauna ni ang katapusan nga istoryas kalibutan. Sa diha nga makadungog silang mga kagubot, mga gira, mingon na yung mga tao nga, hapit na ang kalibutan matapos. Pero ato kunong tanawon mga kaigsunan, kung kita nangandam bata. Sa sinulat ni Sister White, mga kaigsunan, sa Review of the Herald, February 11, 1904, nagaiskot siya mga kaigsunan nga ang kalibutan nagkaanam o kadautan o daghan nga mga kaguliyang, mga nasod, batok, nasod. Pero mga pilang mga kaigsunan, usa lang ni siya sa mga hinungdan. Nga si Ginoong Hesus hapit na mabalik. Sa Kristohanon nga pagtuon, ang adlaw sa paghukom or ang paghukom sa Dios mga kaigsunan, naga-involve kini siya sa mga dautan nga sila, unsa may mahitabo sa ilaha igsoon. Sila silutan. Sila ipailayo sa Ginoo. Maunay mahitabo mga igsoon. Unsa pagyud? Mahadlok sila kung asa sila paingon. Pero mga pinala mga kaigsunan, nindot kayo. Kay ang Dios mga kaigsunan, nagahandom siya nga ang matag-usa ka nato nakabaton or makabaton sa paghinulsol sa atong kaugalingon aron atong makit-an ang kaluwasan. Usahay ang mga tao mga kaigsunan, ang grasya sa Ginoo nga gihatag ilang gidumilian. Apan atong tan-awon mga kaigsunan. Nga naman, sa diha nga atong dumilian ang tawag sa Dios igsoon. Atong maangkon mga kaigsunan ang kalaglagan, katapusan sa atong kinabuhi nga dili nato masabtan. Gani mga pinalang mga kaigsunan, atong nahibaluan nga kita moatubang sa adlaw sa paghukom sa Ginoo ug kahibaluta asa ta paingon mga kaigsunan. Musangko ta didto sa impyerno nga gitawag og impyerno mga kaigsunan. O kita mapailayo ngadto sa Ginoo. Ngano man kay wala nato pangandami ang pagbalik sa Ginoo. Adunay pagulagway mga kaigsunan sa balang kasulatan mahitungod sa paghukom sa Dios. Gani nagahisgot din na mga kaigsunan og impyerno. Nagahisgot din na og walay katapusan nga pag-separate nimo gikan sa Ginoo. Gani imo makit-an din ha nga ang Dios mga kaigsunan nagahatag siya og punishment sa mga tao nga wala maigugma kaniya. And even the hell was described as an outer darkness or a lake of fire. Kalisod exam. Now, sa diha nga ikaw napahilayo ngadto sa Ginoo, ang mga dautan mga kaigsunan dili na gyud makakita sa Ginoo, mapalayo sila igsoon sa presensya sa Dios. Natay sa mental health mga kaigsunan, natay mahisgutan usay diha nga mahadlok ka nga ma-separate. Pero ang tao mga kaigsunan, wala nila gibati sa pagkakaron ang kahadlok nga ikaw masiparar gikan sa imuhang Ginoo. Gagmay pa mi sa una mga kaigsunan, mag-uljog ko basta akong mama, akong papa mo lakaw sila. Nag-grade 1 ko. Pag grade 1 ako, nakit-an ako, dito ko naglingkod sa kanang pultahan dapit.
Pagkakita na ko nga akong papa o akong mama na manaog na sila, kaya maglakaw na sila. Nigawas kog kalit mga kaigsuunan sa eskwelahan, nidagan ko, o niya, ingon ko sa ilang, nga muuban ko. Kaya na ako'y kahadlok magkaigsuunan, malayo sa akong mga ginikanan. Malayo sa imong minahal sa kinabuhi. Apan ang tao mga kaigsuunan sa katapusan nga panahon, wala sila'y kahadlok nga may layo sa Dios. The righteousness and justice mga kaigsuunan nga ang Dios igsuon magpahamtang og hustisya og wala kani siya gitawag og partiality. Iyag yung ihatag mga kaigsuunan ang hustisya alang sa mga taong dautan, and that is the final for the wicked. Og dili na ni siya igsuon mausab. Kung ang desisyon sa huwis mga kaigsuunan dili na mausab, ang desisyon po sa Diyos, mga kaigsuunan, labaw na nga di mausab. Mutanaw ka karon sa YouTube. Naidaghan mga komentaryo din ha. Nga si Pacquiao nakadaog. Ang uban, si Pacquiao maging nakadaog. Naay mga boxers, nga mga nahimong kalaban kibali ni Pacquiao, nga mga prominent kay nga mga boxers. And nag-comment sila mga kaigsuunan nga adtong dulaan ni Pacquiao o ni Barrios. Daog yun si Pacquiao. So naistorya ka mga kaigsuunan nga gibawi ang desisyon igsoon sa mga judges. Mga pilang mga kaigsuunan, dili biya mabawi ang paghukom sa Ginoo. Dili na niya mausab. Kaya nga naman, gitagaan na kita niya og panahon sa pag-usab sa atong kaugalingon. And the science of salvation nga gipahamtang sa Dios mga kaigsuunan, iya na nang giplastar. Dili gusto sa Dios mga kaigsuunan nga ang tao malaglag. Gani siya nagisgot mga kaigsuunan dinha sa Ezekiel 18:32 nga wala siya kalipay mga pinalang mga kaigsuunan sa tao nga usa ka dautan nga malaglag apan ang iyang handom nga ang tao nga dautan maibalik ngadto kaniya. Ang Dios mga kaigsuunan naga-offer siya sa iyang grasya sa kaluwasan sa tanan, kapasaylohan og pinaagi labi na sa atong pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo. Paghinulsol sa atong kagalingon og pagtuo kaniya atong maangkon igsuon ng kaluwasan. Episo 2:8-9. Sa ikaduhang Pedro 3:19, ang Dios mga kaigsuunan naga mapailubon sa pagulat nimo. Pagulat nako. Kay ganuman iyang gi-extend ang iyang grasya aron kita makaangkon sa kaluwasan. What is now very important now? And it is urgent nga kita mga kaigsuunan mag-usab sa atong kaugalingon. Kay kung dili nato mausab ang atong kaugalingon mga kaigsuunan, sayang mga kaigsuunan ang plano sa Ginoo sa pagluwas kanimo. Sayang ang grasya nga iyang gihatag nga ni kanato. This is free. Pero kay ato man nga wala man ato man gidumilian. Lisod kayo mga kaigsuunan ang atong kahimtang. The verdict of the jury will not be changed. Salmo 9:17, the wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Ang tanan nga mga tao, malaglag sila, bisan pa man ang mga nasod nga nakalimot sa Ginoo. Kung atong tanawon karon ang atong kalibutan mga kaigsuunan, there are things mga kaigsuunan nga ang Dios igsuon. Nagatan-aw sa ato ang mga kinabuhi. Ato ni siyang bantayan mga kaigsuunan. Ang mga nasod na kalimot igsuon sa Dios. Mateo 8:12. Apan ang mga katawhan sa mga kanasuran, sila itambog ngadto sa kangit-ngit og adunay paghilak og pagkagot sa ilang mga ngipon. Why? Wala siguro tao nga ganahan itambog sa ngit-ngit. Wala pa ko nag-grade 1 nagson, gidala ko sa akong auntie dito sa Mountain View College. Pagkagabi kay magsigi man kog hila kay gusto kong muuli. Kay ila medyo kong gidala paingon dito sa imbisi. Karon ang akong auntie
naminaw siguro na akong auntie karon. Iya akong gibutang dito sa gawas, parang maghilom ko. The more na hinoon magkaigsunan, nga nahadlo ko kay ang paghot sa iro. Katong German Shepherd dito, perti ba yung dakua? Nagpaghot naman hinoon. Instead nga maghilom ko, nisamot na ko gilak. Sa diha nga nana ko yung mga bata magigsunan nga duha ka buok nga nagpabadlong sila, di magyud kumulatos ana nila. Ako silang gibutang dito sa gawas. Nay among kusina lahi ang pultahan, unya sirado gyapon dito, nagyapoy pultahan dito. Ako silang gibutang sa gawas. Parang magtino, maghilom. Gipalong na kong suga. Pagpalong na ko suga magigsunan, nahinumduman ako ang gibuhat sa akong auntie sa kuha. Naluoy ko sa mga bata, mga kaigsunan, akong giabrihan sila, ug ako silang gigakos, ako silang gipasulod. Mga pilang mga kaigsunan. Dili na mahitabo sa diha nga naghatag na og verdict ang gitawag na tog the great jury which is God. Dili na mahitabo, wala na naibawi-bawi. Kaya nga naman, mauna na ang katapusan sa mga taong dautan. Sa Pinadayag 21:8 mga kaigsunan, tanan nga nagabuhat og mga dautan, sila igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og didto sila magkaunsa, masunog. Labi na sa ikadawang kamatayon. Mga pilang mga kaigsunan, maunis siya ang angay na tong pangandaman karon. Nga naman, usahay relax na kay ta, makalimot paganit ta. Nga ang Diyos dahil mga kaigsunan, kanunay nagatawag ka na to, pero makalimot ta usahay mga kaigsunan. Why? Nabisi ta sa tanan na tong mga butang, makalimot ganitag worship, makalimot ganita usahay mga kaigsunan nga Sabado na di ay. Nga pila mga kaigsunan, time na to karon sa pagsuta sa atong kagalingon before the verdict will be what? Isulti din sa hukmanan, mga kagsuonan. When the verdict will be pronounced, that is final. Kung atong tanawon karon mga kagsuonan ang kalibutan, imo kitaan din na sa mga news. Nakita nimo ang kalayo nga ni Ulbo sa Yemen. Nakita nimo ang pagbuto sa Syria, sa Damascus. Nakita nimo ang pagboto dito sa Ukraine. Nakita nimo ang pagboto dito sa Lebanon. Nakita nimo ang pagboto diha sa Gaza. Kung imong tanawon mga kaigsunan, grabe ang kalayong mga kaigsunan nga maulbo. Dito mi sa Japan. Dito gid mi sa ground zero nga gihulugan mga kaigsunan sa bomba sa Amerika sa Japan. Imong makit-an mga kaigsunan, maimong ma-imagine ang dako kayo nga kadaot. Grabe mga kaigsunan. Nagtambong may igsoon sa Congress sa APM dito sa Cambodia. Adunay usa ka babae nga director siya coordinator siya sa APM sa Ukraine. Nikalit ra siyang ingon nga nag-prayer request siya. Kay ang ilang gibutangan igsoon sa mga evacuees. Duol gyud kaayo ni buto didto ang bomba. Ug makit-an nila ang ball of fire paingon sa taas mga kaigsunan. Ang pag-uyog sa yuta. Pero kini nga pangitabo karon mga kaigsunan, dili pa ni siya mao sa diha nga ang Dios mga kaigsunan magahatag sa iyang verdict ngadto sa mga dautan. Ug ngadto sa mga tao nga wa mo tuo ngadto kaniya. Abi nyo karon mga kaigsunan, grabe nga tong kalibutan. Nagtuo sila nga adunay potential nga ikatulong nga gubat. Busa ang pulan, nag-andam siya sa iyang boundary, nag-andam siya rin gitawag niya S-shield. Nagplano sila, daghan sila og gipang train nga mga lalaki aron mahimong asdang sa gubat if ever na ay mosulod sa ilang nasod. Mao na gipangandaman nila karon mga kaigsunan. Gani ang Finland mga kaigsunan, nagpalig-on sila sa ilang border, nasa lagi pangbutang nga surveillance, naghimo sila mga emergency shelters.
ilang gibutangan mga kaigsunan og training, naghimo sila mga training and preparedness, labi na kon ang Russia musulod sa ilaha. Mo na ilang gipangandaman, nahadlok sila mga kaigsunan, even the Baltic states. Apin nyo kung sa ilang gibuhat, naghimo sila mga konkrito nga mga bunkers, mga anti-tank ditches, nangandam sila mga kaigsunan, if ever, gubaton sila sa uban mga kanasuran. Daghan pa nga mga nasod, mga kaigsunan, like Germany, nag-andam sila mga kaigsunan, ang ilang mga tao, ilang giandam para sa dako or potential nga gira. Nangandam sila ilang pagkaon. Aron dili sila mahutdan. United Kingdom, nag-andam po sila, nag-prepare po sila mga kaigsunan, any threat or any potentiality nga magira igsuon, nangandam sila. I don't know mga kaigsunan kung nangandam pa punta sa adlaw sa katapusan. Kaya nga itong ikadlokan usahay ang end of the month, not end of the world. Mao ni siya ang kondisyones mga kaigsunan. Sa dili pa ang adlaw sa paghukom mga kaigsunan, nasulat din na igsoon sa Juan 16:13 nga ang kalibutan adunay kaguliyang igsoon. Naay mga pag-eksperyensya og mga kaguliyang. Gani ang mga tao mahadlok sila igsoon. There will be a cosmic disturbance. Buhat 2:20-31, Marcos 13:25 mga kaigsunan. Kita maka-eksperyensya mga kaigsunan og mga kalamidad. Gani 21 na ang namatay karon, habagat pa na, wala pay bagyo, baha mga kaigsunan. Naibata nga naglakaw-lakaw ambot ng gibiyaan po to sa inahan. Naanod siya mga kaigsunan, nasulod sa bangag. May gani kay naitaw po igsoon nga nakaluwas niya. Di na ito masabtan ang kalibutan mga kaigsunan. Lucas 21:11, there are a lot of natural disasters nga nagapanghitabo igsoon. Mga kaguliyang, mga hugon-hugon sa gubat. Marcos 13:7-9. Kining tanan mga kaigsunan nagapanghitabo before the verdict will be pronounced. And there will be a great tribulation, sufferings mga kaigsunan, bisan pa man sa mga katauhan sa Dios. Mateo 24:21, bisan pa man ang iyang mga pinili, adunay mga kasakitan nga maagian. Adunay usa ka bata, naligo sila mga kaigsunan dito sa Thailand. Pagkakita niya nga nawala ang dagat, ang mga tao na enjoy pagpanguha sa uban nga mga isda nga ilang makitaan, siguro mga starfish. Pero kining bata, pagkawala gid sa dagat, ningon si siyang mama, "Mama, moadto tag taas nga bukid. Kay taod-taod na ay tsunami." Ingon ang mama, "Ha? Kisa nagsulti ni mo na?" Bata man gud ang nagsulti igsoon. May gani nito ang inahan. Naluwas siya. Abi niyo mga magkaigsunan, sa diha nga usahay magsulti ta, magpahimangno ta sa umalabot nga mga kalamidad nga mahitabo sa tuang kinabuhi o diri sa kalibutan. Kung ang nagsultigi nato magkaigsunan dili profesional, kung ang nagsultigi nato sa ubos lang kayo, di kita maminaw igsoon. Gani na uban nga, gusto na ako si Kuan, mga Bible study na ako, parang masabtan. Yes, there's nothing wrong with that. Aapan kung ang balaan nga kasulatan, magsulti, makaigsunan, palihog igsoon, ato ng tuuhan. Nga naman, kay maunay gisulti sa Dios igsoon. Naunsaan na to pag-andam igsoon sa adlaw sa paghukom. Si Ellen G. White nagisgot mga kaigsunan nga kinahanglan magbaton kita gugot nga pagtuo ngadto sa Dios pinaagi kang Ginoong kang Hesukristo. Kinahanglan nga maghinulsol kita og magtuo sa iyang gisulti nga ni kanato. Og atong batnan igsoon ang pagkabalaan og ang pagkinabuhi sama sa kinaiya sa Dios, maunay usa nga atong buhaton before the final verdict will be pronounced.
ang preparasyon mga kaigsunan, dili ugma apan karon igsoon. Sugdan nato pag-examine ang atong kaugalingon ug ang paghinulsol ug ang pagsalig ngadto sa Dios ug sa iyang grasya nga ni kanato. Maunay gitambag ni Sister White mga kaigsunan. Munang makakita ta karon mga kaigsunan, daghan kayo karon nga uban nga mga ministers sa uban nga mga relihiyon, uban nga grupo. Sa diha nga ilang nasabtan mga kaigsunan kingon sila nga nganong wala man ni masulti namo. Konsensyaan po ta no, nganong wala po ta nagsulti. Nga ato raman ang silingan, ato raman ang higala. Pero ganig adlaw na gani sa paghukom mga kaigsunan, hilabihan ginato katalawan masultian na. Na ako'y lay worker mga kaigsunan. Nga pirtigin niya ka maayo gid sa nga lay worker igsoon. Tulo ka topic musangko igsoon sa adlaw sa paghukom. Tanan nga mga topic mga kaigsunan musangko sa adlaw sa paghukom. Uy. Napoy mga tao igsoon nga medyo mataranta. Ngano man, laliman ka ng ice nga mahagbong perting dagkua. Laliman ka ng bubag nga grabing sakita. Grabe mga kaigsunan. Sa diha nga ang tao na konverter sila mga kaigsunan kay nahadlok. Pagkataon-taon, may nila nga, wala pa man lagi na hitabo. Mag-live lang sa ko. Mag-independent live lang sa ko. Daghantag na nga bautismuhan mga kaigsunan pero usahay mawala sila. Kawa nila masabti mga kaigsunan nga karon di ay adlaw hangtod nga mag-abot ang Dios igsoon ato nang andamon ang atong kaugalingon. Kadumdum ta sa istorya sa napulo ka mga ulay. Pila ra gyud ang nakasulod igsoon. 5 ra gyud. Kay ang uban, wala gyud sila nakaandam, mga kaigsunan. Gani, naka-acquire sila mga kaigsunan og oil. Niadto sila dito, nanuktok. But that is final. Dili na mo makasulod. Niingon ang naang tao sa sulod, wala ko kailan ninyo. Hadlok biya po mga kaigsunan, no? Nga may tabo na sa to ang kinabuhi. Apan mga pinalang mag-igsunan, dili na mahitabo sa ato ay igsoon kung kita nakaandam. Nakaandam ta sa tanan nato nga mga unsa. Alandamonon. Kana mag-adto sa korte, tanan nga mga libro imong estudyuhan. Gani na iyo sa estudyante mag-igsunan karon nga ang iyang trabaho mao ra gyud ang pagtuon sa kaso. Aron sultian niya ang judge nga, this is the possible verdict. Usa niya gabi akong nakitaan si doktora nga nagtuon sa libro. Ingkobe, ngano nagtuon, basa man ka ng Bible. Bible o medicine. Ngano nagtuon man ka na, insya nga, mag-opera ko ugma sa liog. Munang nagtuon ko, parang dili ko masayop. Mga pilang mag-igsunan. Parang dili ta masayop sa atong kagalingon, labi na sa atong pagpangandam igsoon, atong tun-an ang balaan nga kasulatan. And that is very important. And that is urgent, igsoon. Di na kinahanglan nga mag-trial pa ta mga kaigsunan. Dili na kinahanglan nga mag-unsa pa ka din, maglangay-langay pa ka. This is an urgent message, igsoon. Unsay nga ngayon natong buhaton? Ang ato ang pagtuo ngadto sa kang Kristo atong ipahugot igsoon. Og diha pod ang paghinulsol makaigsunan, ang pag-angkon nga kita dili tatakos igsoon kung dili ta mangag kapasaylohan sa atong mga sala. And that there will be kanang gitawag genuine nga change sa atong kasing-kasing og sa atong pagkinabuhi. Dili plastic mga kaigsunan. Dili made in somewhere igsoon. Remember nga ang Dios mga kaigsunan gibuhatan niya nga pwede tang makadilit igsoon sa ato ang mga kapakyasan.
Do, may numduman na sa Ginoo mga kaigsunan, apan naatay power to change our direction, naatay power mga kaigsunan sa pagdilit sa mga butang, nga atong gikanunoy nga ginahimo-himo igsoon. Pinagi sa atong pag-ampo sa tabang sa Espiritu mga kaigsunan, nga ikaw, ako, kitang tanan. Matabangan igsoon sa pagpalayo, sa pagbuhat, o pagkadautan. Gani, nagaiskot din ang mga kaigsunan nga kinahanglan kita magatuo sa gisulti sa Dios. Atong batdan ang pagkabalaan, igsoon. Ang pagkinabuhi nga sama sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Na kay usahay kang moberti kanta, kay masuko pa man tag oberti kanta. Labi nagkrusanta. Si Ginoong Hesus mga kaigsunan, gidawat niya tanan mga kasakit. Pero kita ganik sulayan na ganit tagamay. Ang atong, kaning ato ang tangkugo, usahay mo tindog dayon. Ang atong kilay mo tindog. Nabay kilay mo tindog? Usahay nga to ang, kaning atong dire, mukunot dayon mo kaigsunan. Unya, mura dayon kag Angry Bird igsoon. Wala pa na to maawat ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Sunod mga kaigsunan is self-examination and confession. Matag adlaw mga kaigsunan, regular na itong gitanaw ang atong kaugalingon kung ang atong pagkinabuhi mga kaigsunan. Uyon ba sa kabubuton sa Ginoo? Nag-improve ba nga itong relasyon nga to sa Ginoo? Ato bang ginulsulan ang atong mga kapakyasan mga kaigsunan? Aron atong ma-maintain mga kaigsunan atong relasyon nga to sa Ginoo, paduol taniya kanunay. Pag kinabuhi kanunay, uyon sa iyang kabubuton. Ikaw pat, wala tay mahimo igsoon kung wala ang grasya sa Dios. Ang ato ang pagsalig ngadto kaniya, nagkinahanglan kana mga kaigsunan sa gasa sa Dios kani kanato nga mao kana ang grasya ug ang gahom igsoon sa pagbuntog sa mga pagbuhat og sala ug pagkinabuhi sa pagkabalaan. Ato lamang maangkon ang grasya mga kaigsunan kung kita nagsalig ngadto sa Dios. Ato kunong pangayoon ang tabang sa Ginoo, pinagi sa pagampo. Pinagi sa pagtuman sa iyang pulong, pagbasa sa iyang pulong, pagtuon sa iyang pulong, ug pagsunod sa iyang giya nga gitudlo sa balaan nga espiritu, nganhi kanato. Gamay na lang kayo ang gabasa magigsunan sa Spirit of Prophecy. Ang mga libro ni Sister White magigsunan, gamay na lang kayo ang nagbasa na. Pero ang nakanindot magigsunan, kay bisan og, di na ta makabasa sa libro, kay mahal man ang libro, ang uban mahal man good, di mi kapalitan na. Pero tanawa ko na di sa imong cellphone, pwede man niyo masulod ang tanan nga mga libro ni Sister White. Ang tanan nga mga books, inspired books, naaman din na sa cellphone, imo ma-install din ha. Apan usay ang atong maunag install mga kaigsunan ang Facebook. Pagkabuntag ang una na itong mabre, ang mga messages nila mga kaigsunan, instead of reading the messages of God through His servant. Dili na ito mabasa mga kaigsunan. Usahay, mauna ang kulayahon igsoon nga wala ta nakahimos pagpangandam sa adlaw sa pag-ukom. Ay kalima magigsunan ang pagsabot sa hukom imbestigatiba. Atong ibaluan magigsunan nga sa di pa mobalik ang Dios, si Ginoong Hesus nagpataliwala alang kanato og siya nagatan-aw sa niining mga panahon na og nagatan-aw sa atong kaugalingon kung kita naginulsul ba. Ang Dios mga kaigsunan, nagatanaw siya sa adunay mga pagtuo ngadto sa iya. Uni angay natong bantayan mga kaigsunan. Kay sa panahon igsuon, ang gabil sa hukom mutingog mga kaigsunan, that is really final. But now, atong tan-awon nga ang Dios nagatanaw pa, naga-evaluate pa sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So si Sister White, magkaigsunan, nag-aawhag ka na to sa pagkinabuhi o pagsabot sa mga butang, mga kaigsunan. Kaya nga naman,
pag-abot sa Dios, bisan karon mga kaigsunan, ginatan-aw na sa Dios. O kinahanglan kita maandam mga kaigsunan. Dako kay nga itong pangandamon igsoon. Mateo 28:20. Nagaingon diri sa balang kasulatan mga kaigsunan. Nindot kang gisulti diri sa Dios. Nagaingon diri mga kaigsunan sa Bisaya. Nagaingon diri mga kaigsunan nga nagatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa walay katapusan. Walay rason mga kaigsunan nga kita malaglag, walay rason nga kita mawala mga kaigsunan, kaysa diha nga atong gitun-an pag-ayo ang pulong sa Dios. Wala gyud rason nga mawala ka. Kaya nga naman, siya nagasaad nga ako magauban kaninyo hangtod sa walay katapusan. Mga kaigsunan, mga higala, mga kaparintihan. Karong kagabihon, mao ang panahon sa pagsuta sa atong kaugalingon. Kung kita igsoon andam ba. Bisan sa akong kaugalingon mga kaigsunan, nagsigi kog basa ganina ani, nagsigi kog review mga kaigsunan, mamugnaw akong kamot. Ngano man, sa atong kabisi mga kaigsunan, usahay malimtan pa nato ang ato ang pagpangandam. Nining kagabihon mga kaigsunan. Atong hinumduman nga aduna pay time sa pag-usab. Adunay duha ka bata nagbantay sila sa ilang karnero. Ang sapikas nga kampi si John, ang sapikas nga kampi si Mark. Sa diha mga kaigsunan nga nasigi sila dula-dula, nalimtan nila nga ang ilang mga karnero mga kaigsunan nag-ipon na dito sa gamay nga sapa. Nabalakas sila unsaon nila pagbahin. Nidagan si Mark, iyang gikuha ang tanan nga mga arang-arang ug dagway. Naunsa man nga mga karnero mutuyok man didto. Nyadto na pod si John, iya na ponggi aribahan ang uban niya nga mga karnero. Kay nagtuo siya nga iyaha. Pero wala gyud mga kaigsunan, nagtapok ang mga karnero. Mura silang nag-congress. Niabot ang kusog nga ulan mga kaigsunan. Sa kahadlok ni Mark o ni John, nidagan sila, bahala namang mga karneroha mo din ha. Pagdagan nila saka sa pangpang mga kaigsunan, ang mga karnero nila nag-uban pod sa ilaha. Nagbulag ang karnero, og ilang iihap mga kaigsunan, pulos gid sila, tama-tama gid ang number sa ilang karnero. Mga kaigsunan, ang magbalantay sa karnero nga mao ang Dios, nagabantay ka nato, nagaalaga ka nato, siya nagasaad, I will be with you always. Magampo ta mga kaigsunan, aron maandam nato atong kinabuhi. Ginoo nining takna sa kagabihon. Gusto na mo masabtan amahan sa matag adlaw nga haduol na ang imong pagbalik. Gani Ginoo, usahay matintal mi sa among kabisi, sa among tagsa-tagsa ka mga ginbuhaton. Usahay among malimtan nga ada kami obligasyon nga na kanimo. Amahan, pasaylua kami. Nakahibalo kami nga imong grasya, igo alang kanamo. Nakahibalo kami o Dios, nga ikaw na igugma sa matag usa kanamo. Wala kay handom sa paglaglag sa imong mga kaanakan, nga imong gipakamatyan dito sa Kalbaryo sa cross. Busa Ginoo nining taknas kagabihon, naghangyo kami sa imong balaan nga espiritu. Giyahi kami amahan. Nga kami makadesisyon sa matag adlaw sa paghinulsol, sa pagduol nga na kanimo o sa pagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoo nining takna, aniya nga mong mga listeners. Wala kami kabalo o Dios sa ilang nga pagbati apan kami, ako, nakahibalo nga ikaw nagatawag kanila ug nagatuktok sa ilang kasing-kasing. Giyahi kaming tanan amahan. Nga sa panahon nga ikaw magapahamtang sa imong paghukom, among maangkon o Dios ang kinabuhing walay katapusan.
ugma sa gabi may isgutan amahan. Unsa ang among buhaton o kay gayunan nga among maangkon ug maandam namo ang amo ang kinabuhi. Kini pagadumalahan ni pastor sa hulga. Dugang sa among natun-an karon nga kung moabot ang panahon sa among adlaw sa paghukom, kami o Dios maandam. Ang imong gugma, ang imong grasya o ang imong balaang presensya among mabati sa among kasing-kasing aron ang among kinabuhi maandam amahan. Kauban sa among mga minahal sa kinabuhi. Ang uban kanila ano'y pagduha-duha sa ilahang kinabuhi. But we are sure, O Dios, nga kami imong mga anak. Salamat nga ikaw magauban ka namo, magagiya ka namo, bisan pa man sa magkakalisdanan nga among maagian karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga igsoon og maayong gabi kanatong tanan.